naam, dalis taba. Uy, taba! Ang klaro kayo patugtog ni kaya di kayo mo mata. Uy, taba! Uy! Uy! Huwag ka payas ado! Mamino! Huwag ka payas ado! Na magpuntrip pagkapayas! May katsakata, balik pala to. Di ilagay! Katkata ado! Aron! Dili ka makaon din! Dili ka makaon! Adi. Bantay ka! Tara! Anong kamera mo? Niyabag mo sila nga. Pwede na kasaka. Ilam nito mo ka anong sakon. Buang. Ito na sila. Hala to sila eh. Mukhaon. Tuwa po dere. Tara, tara. Tara, tara. Hindi, di mga sampet ay. Hindi na to siya sunod eh. Libur ka ni Dre. Libur ka ni, bahala ka sa taba. Hala to siya to. Hawan kayo? Hawan kayo? Ari terpita hawan. Di na to sunod sa taba, Dre. Hindi na to. Kalibo na natin, Dre. Haling lagi ba? Siga na. Ay, lang na, bisa mapong. Ala. Puno ka po sa itong gikuan ay. Ito na. Di ba, di ba, na? Ito na. Ito na. Di. Ito na. Naghanap na yung sama ko eh. At po, tapos taba, kasi maarap mo ito nagtaba ba? Ako din tanong. Pagdali ha? Wala. Pagkarong ba? Wala yung kada po ni magmata, wala kita. Oo, daghan na kayo sa tanan. Nakita rin ba nga una? Nato gratis duyan eh. Uy. Dito. Dili na rin tag sila kaway so. Someday dapat mamorte. Lakaw lang diha sa layo pa kay itong kuan na day. Uy. Ano na birthday day? Tara man ning mabuang diri day. Tuko tago pa mo buwag kaon para hindi sa wal. Listing yawan nyoy. Oh, sige. Oh, dara. Ay, mo sila nga kaon lang dara na ba sa Sprite. Oo, mo pinin ko na Sprite ko. Ano buwag kaon? Ano kaon ka? Ah, tama nga. Hoy, era na reklamo kay ilahar pa ning gasto niya. Natuwa gamay ra itong gasto Ang niya. gasto ani 5,000? Sige bili niya tuwa pila. Skwenta ra. Saran ik. Saran ik. Mga on. Pero mga kaon na namin niya ha ayo.